Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong sularan. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra o Attorney Eileen Batahan. Ingon man sa mga artista nga maghatawag kinabuhi ning akong suwat sularan. Tawgalan ko ninyo sa pangahan nga Harold, hingkod ang Pangidron. Ulit tao, nagtrabaho. Itago na lang akong address. Punto legal kining akong sularan. Kabahin kini sa yuta nga naprenda ni Papa tungod sa pagkasakit ni Mama. Aron yung sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Oh. Uy, ang akong manghod. Si Regisa. Hello, Day. Kuya Harold, si Mama amo gina sa ospital. Ha? Nga naman. Wapag ko kay bawo kuya, kay bago pa maming naabot diri sa ospital. Na-admit na si Mama, pero murag atake sa high blood kuya. Ginoo ko. Dili ra ko kauli dayon, Day. Ug biki pa ko sa kwarta kay wapay sweldo. Sige lang kuya, gipahibaw lang ta ka. Pero kung magkahigayon ka, bisan og pamiliti lang, dalikyat og uli diri kuya ha. Oo, Day. Manikamot ko. Manikamot kong makakita og ikapliti. Si Mama bayat taon, ha? Ayun yung pasagdi. Mo ba, bay? Mao na, bay. Gool kay kung nagunahon na sa kemtang ni Mama. Uy, Kailangan dyan ko magpauli lagi. o sige lang. Di pa mo ko i-extend dire. Para puno sa imong pliti ba? Para makapauli ka. Kadit ha? Oh, ini oh. Niya. Salamat taong kay bay, ha? Mupauli dyan ko karon bay kay kabaigo naman akong pliti. Uli alang tika bay, nagiswildo na to. Jesus, unya na nag... Ay, sana ko na unya nagmakaluag na ka. Ayaw sa aron kay apiki pa kay ka. Gipit pa kay ka. May kwarta pa man ko. Salamat dyan kay bay, ha? Sige bay, nanggit sa ko sa opisina aron magkapauli ko. Regisa, Kuya, tara si Mama. kaluwi ni Mama nga may dextrose o oxygen na. Dako na baya itong atong bill, Kuya. Asa si Papa? Ako unang ipapauli, aron makapahuway. Kay tiguang nasad baya. Uli-un sa siguro na ko sa Papa, day. Aron, magsabot mig asa tag kwarta para bayad din sa ospital. Ingnan niya si Mama, ha nga. Dinhin ako kung makamata na siya. O sige, Kuya. Ug tuod di ay nisgot dito si Papa nga basin ang yuta na lang kuno nato ang iprinda. Oh, ha? Wala tayo laing kapaingnan pa, Harold. Mahi nanabang man sa unta sa mga parente na to, pero dili ta magsalig sa itabang sa mga parente na to. Kaya wa pa ta mahibaw kung pilagyo lang mahimo bayaran na nato sa ospital ni mama nimo. O, sige pa. Kung mako'y makasulbad din atong problema, sige. Pero, unya pa, ginsama siya atong prindahan. Nagkasulti mi ni Roger. Kana may tindahan sa merkado ba nga Roger Store. Iya ko nung ingnon ang iyang anak niya nagtrabaho sa Manila. Oh, upad na siguro pa. Initando na to. Siya na kuloy mahibaw sa iyang anak. Kaya ta ka nagali ko niya o partial na 10,000.
Pila mo day prindan nimo sa atong yuta pa. Nakita na ako sa mga mata ni Papa nga gisakitan ug gisiyangan siya nga naprinda nga mong yuta. Maong nanaad ko sa akong kagalingon nga magtiigom jud ko aron malukat ko ang among yuta. Nitabang sa kong tigom ang akong manghod. Og samtang prindado pa ang among yuta, nisugot ra nga among giprindahan nga kami lang gihapoy mutikad sa among yuta. Ug matag unsay abot sa among yuta, among bahinan ang giprindahan namon niini. Unya, mao na ni bahin nilang ni Roger pa. O Harold, kuhaulo niya na sa iyang tao din nato. Kay amo naman sila nga napahibaw nga humanataog ani sa tinanom tangmani. Kung wa palang punta maprinda ang atong yuta, ato unta gihapon o wa tay bahinan. Sige lang pa. Gamay na nagkuwang pa. Malukat na nato ang atong yuta. Unsa? Nagtigom mi si Deji sa ug para lukat na pa. Ha? Dugay na mi nagkasabot na god. Ug magsulti niya mi kun kapaigo na ba kini para lukat anang among tinigom. Salamat itawag kayo ninyo, anak. Kay ialugnan kay kunin ninyo taag kumaprinda ni Marimate. Dili na nato iparimate pa uy. Lukat unta na. Kung kuwang pang among tinigom ni Deji sa pwede ra mo kumulong sa SSS. Salamat itawag kay ninyo mga anak. Nag-ulbaya si mama ninyo nga naprinda ang atong yuta tungod sa pagkasakit niya. Ako'y makisulting mama pa. Nga ato nang lukaton ang atong yuta. Salamat internal nga malukat na di aya nga tungyuta. Mong ayon na kabala ka ma. Ang imong pagpakaayo ang atiman na. Lukat. Ay, wara ba din niya nga kumbana? Nangumpra sa lungsod alang din sa among tindahan. Kaya nga naman di ayon ta? Di amang lang ako mga anak. Kay gusto na nila nga lukaton ang among yuta nga naprinda diha ninyo. Mao ka na ma'am. Kay nagtinabangay maming magkatigom taon aron. Aron nga malukat na mga among yuta. Hala oy. Ang akong anak bayan ni dawat og prindaan na. Dili batas yo? Naibaw ka ni ana, di ba? Oo, bitaw ma'am. Og sa ako baya tong nasayran niya. Nga dili na kuno na ninyo malukat yuta kay narimati na. Pero may sabot na mo ni Roger nga imong bana ma'am nga lukaton rin na mo kung makakwarta mi. Wa mami magsabot nga marimate. Kamu bayay nagsabot, pero ang akong anak may nidawat sa prindagod. So, siya'y magbuot og nahibaw ni ana. Og, dili ba, may kasulatan man mo ni ana, noy. Og may pizza kung kanus marimate. Ha? Huwag na hinduman si Papa nga may kasulatan silang gihimo nga pwede marimati ang among yuta. Ang ilang sabot kuno nga mitras dili pa namong malukat ang yuta, sila una ang mudawat sa abot sa yuta ug bahinan lang mi isip mao'y nagtikad sa yuta. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Naprenda ang among yuta. Ug yang amo na kining lukaton, dili naman kuno malukat kay narimati na. Pwede ba gud na nga matod pa ni Papa? Wa man sila kasabutan o kasulatan nga gipirmahan nga mao'y pizza sa pagkarimati. Ikaduhang pangutana. Pagaprenda sa among yuta, sila ra si Papa og kanang Roger ang nagsabot. Wa sila magkita si Papa og sa anak ni Roger nga nidawat og prenda. Kay to amang kolonis Manila. Balido bagod ang pagkaprenda sa among yuta nila? Ikatulong pangutana. Kami ra gyapon ang nagtikad sa yuta sa diyang amo na ning naprinda nila. Naghatag min nila sa abot sa yuta. Di ba gud unta nila mo nahuna
nga mo nagadto ang ilang ginansya sa pagaprinda silang yuta namo. Kay mao ra manggud kuno unta nay sabot. Ikaw pat ug katapusang pangutana. Wa kang magbutbuhat og kasabutan ang anak ni Roger aron dili na namo malukat ang among yuta. Unsay among buhaton? Aron mabawi o malukat na namo among yuta. Palihog, tabanging tambagi ko. Kini ang akong suluran, Harold. Maayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan ug ako today and my voice. Ako ang muhatag ninyong tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto, legal, personal, mga emotional na itong mga pangutanag, mga problema. Pwede yun ninyo ipadala sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man mga sukintig paminaw, hinaut unta nga sa matag paminaw ninyo sa ato ang programa everyday na amoy makuhang inspirasyon, kadasig ug makaingon mo nga agoy. Dili ra man gyud ako gidanukan ni Lord sa mga problema. Daghan man gyud no? Daghan man gyud ay kaayo og mga unsa ni naay mga giagian sama nako, and yet wa sila nawagtangan og hope ug pag-asa ni dasig ug ni padayon, so dapat ako sad upadayon na gyud ko ani ako ang kinabuhi, no? And that is how life should be, guys, no? Dili gyud ta mo mawagtangan og hope, dili gyud pwede nga ato alang ganing pasagdan ato ang kanang life, ato ang self just because we've lost hope. There is always hope na, no? Ato alang gyud ng paningkamutan, ha? Anyway, ato ang letter sender kinsa man ni atong tan-awon be? Ato ang letter sender today kay si Harold. Si Harold, punto legal maning iyahang pangutana og mga problema, no? 30 years old. Ulitaw, nagtrabaho. Di lang to isulti taga-aso siya. Pero naay naprinda nga yuta iyahang papa kay nasakit man iyahang mama, no? So mo niya mga pangutana. Pagprinda, I think, no, nga murang wala ay nahinumduman ba yato ang iyahang papa nga naa sila gihimong kasabutan. Ang ilalang sabot nga mintras dili pa nila malukat ang yuta, ang abot sa yuta adto punta nila. Pero wa po nila nasabot, no, nga katubang mga abot bayad batus utang or di may tutug bayad na lang tus utang pero murag wa man. Pero mula gini, I always tell you guys nga anything labi nagyuta, ibutang itaga mo sa bato, no, so what's papel? Kani murag wa. Way papilis, storya lang, saligay lang, yan namay nibigay. Unang pangutana, naprinda ang among yuta. Ug dihang amo na kining lukaton, di na kuno malukat kay narimate na. Pwede bago di ay na nga matud ni Papa wa man sila kasabutan or kasulatan nga gipirmahan nga may pizza sa pagkarimate. Unsa man, mangutana gyud ko kay mulagi na, that's why I really said nga mahangyo mi nga kumplituha ang detalye sa mga sitwasyon sa inyong mga pangutana kay para makibaw mi. Akong gi-check diri wa manggoy takibaw kung naabag yung dokumento nga gipirmahan, no? Or wa lang nakabutang na gipirmahan pero wa lang nakabutang didto ang remate and all. So akong i-assume guys ha nga wa gyud dokumentong gipirmahan, storya og sabot-sabot ra gyud ni. Muna ato ang diha ko mag-premise sa ato ang tubag kay ningon man ka didto nga wa kinumdom, no? Ang wa ka kinumdom kung naabay kasulatan wa kinumdom sa papa nimo. Kana nga walay papilis dili nila marimati. Kay ang kanang dokumento sa paghuwam, pagprinda nga ugyuta ang tawag ana real estate mortgage. Unsa man ang real estate mortgage, manghuwam tag kwarta, unya ang nagpahuwam gusto garantiya, no? Unya gusto og garantiya nga in kaso og dili ka makabayad ang kanang yuta, maoy mahimong pangbayad sa imong utang. Only kung di ka makabayad. And ang law gyud nag-ingon nga of real estate mortgage gani kinahanglan gyud na nga need gyud na kinahanglan gyud nga in writing na gyud na klaro nga kasulatan nga kung maabot na ang kani nga period pila ka tuig baron nga mabayran dapat ang utang wa pa gani, so dili gyud na nimo pwede magamit na nimo nga ang yuta mao nay mahimong bayran, no? Okay, karon ang iyang ikaduhang pangutana so
ang iyang pangutana is no na narimate, pwede ba good day na tumidili kung wala gi klarong kasabutan, wala kay wa may basis sa pagrimate. Pangutana niyang ikaduha, pagkaprinda sa among yuta sila ra ni Papa ug kanang Roger ang nagsabot, wa sila magkita. Si Papa ug sa anak ni Roger nga ni dawat og prinda kay tuwa man kononis Manila. Balido bagod ang pagkaprinda sa among yuta. Kung way dokumento, usara gid ako masulti, di gid valid. Na kay utang, yes, pero dili valid ang pagprinda sa inyuhang yuta kay wa may dokumento, no? So dili siya valid. Ikatulong pangutana, kami ra gihapon ang nagtikad sa yuta dihang naprinda kini nila. Naghatag mi nila og abot sa yuta, di bagod unta nila maisip nga mao nagkato ang ilahang ginansya pagkaprinda sa ilang yuta namo. Kay mao ra manggod kuno unta nay sabot mo lagi ni nakalisod. Kay di sad ko katubag kung of course kung ako imong patanawon fair is to be fair, well, to be fair, well, to me, dapat ang katong abot sa yuta mo interest unya ang pwede no nga ang abot sa yuta mo interest unya mo bayad mo sa principal. Pero again, mo man may kasabutan. So di ta katubag what is really fair or not, no? Or kung makiangayon ba nga ingon ato kay wa may sabot, pero the fact nga nidawat pud sila sa abot sa yuta, then I think no nga need siya nga butang ninyo, iklaro ninyo og butang into writing kung unsa gyud ang inyong gisabutan. Lisod kayo na guys, ay walay papel kay kanang maamnisya dayog kalit kung tingbayranay na or usahay kung maapiki maamnisya lisod kaayo, no? And then ikatulong pangutana, kami ra gihap ang nagtikad sa yuta dihang naprinda kini nila, naghatag mi nila og abot sa yuta. Di bagod unta nga mo lagi niyang iyang ikaduhang mo na iyang ikatulong pangutana, no? Okay. Unya iyang ikaupat nga pangutana, wala ka magbuhat-buhat og kasabutan ang anak ni Roger aron dili na namo malukat ang among yuta. Unsa may among buhaton kung maghimo-himo kasabutan, prinda, kontrata mana dapat ni pirma pud ang inyuhang papa. So kana dihang dapita mo ran dili kay ko mutuo ana kay ma-verify man na ninyo kay ang kasabutan, course, duha ka tawo man na sabot good, no? So, kinsa may nagsabot, dili pwede nga lain-lain lang, ha? Okay? And, ato ang mga huna-huna lang yun guys ba nga sa mga, basta dili na ma-enforce. You know, the best thing imuhang tanawon kung nabalhin na bagyod or narimati, kung napaba sa inyo ang title sa yuta or ang rehistro. Kung inyo pa na, then okay ra mo. Pero di po siguro nga pwede mo limod mo sa inyong utang. Bayritong utang, pero di gyud pwede nga mailaha ang yuta. Kay, number one, kung wa gyud sila ma-produce nga dokumento, dili gyud na nila makuha ang yuta, no? Kay naman ay procedure sa pag-foreclose sa property. So i-double check sa na please unya. Maybe you might want to see a lawyer kay para maklaro ang mga dokumento ninyo. Pero kung naapagid sa inyo ha ang titulo, wala nila narimati kay kung narimati nabalhin na sa ilaha. So i-check sa na dito, ha? Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod na sugilanon dinhi gapon sa tuang programa kiniyang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw. And ayan guys, dungan nato no ang laing episode karong adlaw diri sa kini akong suliran gihatod ka nato from RMN DYHP Cebu and RMN Drama. So kaagi ni kuan guys no ni Harold nga matud pa no nagka problema siya guys sa iyahang sa ilang yuta no nga narimati na imbis kay lukato na nila guys, pero unsang hitabuang narimati naman noon siya. Mao nang gipaglaban jud nila guys no ang ilang katungod. Syempre yuta is grabe ba na siya guys no ka bililhon nga butang ug pwede na to nang mahimong ikabili no sa umaabot pang henerasyon. Nalimbungan yun sila guys no kay matud pa narimati na. Pero sa sinugdanan maayo man kaayo no ang ilang ipindahan guys kay bisan og nakuanan no na
bisan og giprenda nila pero sila gyapon no ang nitugkad bang tawag ano niog basta sila gyapon no ang niasikaso guys sa yuta sa mga abot ani nagyapoy na-share no na-share guys ang ilang giprindahan murag tunga sila. Pero sa dihang ilan ng lokaton kay nakakwarta na wala rimati na daw. Munang ila yung ipaglaban guys no ang ilang katungod-tungod kay guys. Tungod kay syempre yuta na good na. Time now is 4:05. Wala pa ko ipamahaw guys. You know tiyan lagi akong giagad guys dili ang oras. Imagine alas 4:05 na wala pa ko ipamahaw no nangapira ko guys. But ang importante is wala man ko gigutom guys no. Di man gurutan na mapasmon no, di man gurutan na magka-ulcer. Kay wala man po ko gigutom. Magka-ulcer guro tano kung gigutom na kanya. Pasagdaan lang nimo no wa ka ni kaon. But I think magkaon sa ko guys. Thank you so much no kung niabot ka up to this part. Anyway, pwede na mag-exit. It's up to you guys no kung kadayon niya kung sa pagtan-aw or mag-exit na lang. So wala pa nagkuano exit. Thank you so much sa inyong support. Magbasa tag comment no diri sa last upload na to guys sa suliran nga si MJ nga adunay title nga kaduha na minyo. Shout out naman eh. Shout out and greetings to you Dads Vasquez as always. Thank you so much. Guys na ako'y baligya diri guys nga Bitoon Herbal Oil. Ayan guys, Bitoon Herbal Oil no. Kasi gusto mo ba guys mapalit 150 pesos lang ni siya. Nagdoble-doble akong order guys. Sabi man ako isa ra tong naukihan. Naukihan naman ding isa pa. Yabay 1 tikwan, agot kaayo. 490 akong nabayaran, 495. Effective ni siya nga tambal no para sa goiter, Swiss, cyst, rheumatoid, tumor, mayuma, luslos or hernia, hemorrhoids, lumps, bumps, boils, o kada mga bukol-bukol no, hypothyroidism o sa goiter, ano sa mga hypothyroidism. Munang kung gusto mo order guys, please lang no 150 ang isa. 150 ang isa guys. Effective ni siya no, makita ninyo ang mga kuanani guys, o mga review no sa TikTok. Bitoon Herbal Oil. Paulian lang ninako guys. Buy one, kamo siya buy one take one. Pero sa ako guys, 150 ang isa. Kuan ra ni siya no, Kabadbaran, Santiago, Tubay area, Agusan del Norte only. O pwede po na pwede meet up na lang no sa mga duol-duol. Bitoon Herbal Oil. So I think magkaon ako guys. Kinahanglan yung sudlan na to itong tiyan no.
Gulay ang atong suwa. Pilit ang day. Sabi na akong nag-record ra. Again? First time po sa history ng Philippine television na masasaksihan natin na may isang superstar na magtatagal ng tinga. Harap! Pag mo kami tinatry ito, isusubukan namin kay Tulfo. First time po sa history ng Philippine television na masasaksihan natin na may isang superstar na magtatagal ng tinga. Harap! Pag mo kami tinatry ito, isusubukan namin kay Tulfo. First time po sa history ng Philippine television na masasaksihan natin na may isang superstar na magtatagal ng tinga. First time sa history ng Philippine television, guys. Ang tinga pala mo pala ni Tagalog sa postiso. So nagpostiso lang dahil ni si Kuan, guys, no, si Ann Curtis. Talaga ni si Vice, oy. Kung napato yung mga pikon. Kung nakatunong pa to siya, guys, o pikon na. Guys, maghimo tag reaction video, no, diri sa balita, guys, nga about uning sa KMJS na lang kay dali raman ni. Di umano bunker pinagtataguan daw ng mga scammer ng limpak na salapi. Bunker. So atong sayro na, guys, no, kung kinsa ang nagtago aning limpak na pera o tinuod ba nga mga scammer kung nganong sa bunker naman nila gitaguan, o man nila gitaguan sa ilang balay or sa gibangko na lang noon, diri man sa bunker. Underground shelter, ano kaya ang nasa loob nito? Sa bayan ng Escalante, Negros Occidental, hindi ang kubong ito. Kamakailan lang, sinalakay ng mga pulis. At sa ilalim ng kubo. Ang bunker, guys, nasa no sa ilalom sa kubo. Por dili siya mailhan no nga na siya underground kayo sa gawas. Simple ra kaayo siya. Pero matod paghimo ning lungga sa mga scammer. Nadiskubring hukay na tila ginawa raw lungga. Parang unfinished pa yung tunnel. Ano ang lihim na nakatago sa di umano bunker? Tunnel mangguro ni sa una minahan nya gibutangan lang nilagpayag no sa babaw. Matod pa ni Zebred Pusta, malapit nang makarating ng tao sa planetang Mars, pero hanggang ngayon ang dami pa ring naloloko kapag silaw sa pira na hindi pinaghihirapan ng tao kaya na-scam.
Huwag manuloko kung walang magpapaloko. Dapat ganyan din gawin sa mga ninakaw na flood control. Kulong din, kaya lang nila walang pera. Pero pag may pera, walang batas. Buti pa tong small time scammer, kulong agad. Yung scammer sa gobyerno, nagpapasarap pa sa ibang bansa. Ang hukay, may lawak na 5 metro kwadrado. Nasa 15 feet naman ang lalim nito. Hindi na basta-basta yung hukay. Parang taguan na. Ang tinderang si Rosalinda naniniwalang bunker o taguan ito at kilalang kilala raw niya kung sino ang dimano gumawa ng hukay na ito at dito rin nagtatago. Walang iba kundi ang lalaking nanloko raw sa kanya, si J.R. Escares. Si J.R. dating empleyado. 15 feet ang gilaw mo og 5 meters ang lapat. Pila ka na siya kaadlaw no, trabaho niya guys. Pero adlaw dili siguro, I think pila ka buwan or tuig kung siya lang. Pero kung daghan, dali ora. Pero sa paghimo palag bunker, ang ngay mahibaw-anan ni siya guys no, sa mga tao kay naa may yuta. Asa man gikan ang yuta, meaning na nagbangag. Sa munisipyo at kilala rin daw na manghihilo isang araw. Nagtayo raw ito ng samahan, ang Alpha RL Omega World Peace Community Development Marshall Program, kung saan sumanib si Rosalinda matapos siyang mahikayat ni JR kapalit daw ng mga pangako. Pag makakuha ka ng Turing Certificate, yung bahay mo na nakatayo na, yung lupa, sa'yo na yan. Ang lahat ng pangakong ito, makukuha lang daw niya kung kukuha siya ng special ID sa halagang 50 pesos lang sa grupo na kilala rin ni Rosalinda, ang isang matandang lalaki. Sabi ni Gia, 50 pesos naman di ay ang ID. Pero sakto na ba na ireklamo para matawag kang na scam? ID lang naman. Pero kung dunay dakong kwarta nga nag-involve, siguro sana ganyan din kabilis maipakulong ang mga magnanakaw sa kaban ng bayan. Huwag nyo na yan palabasin para hindi naman loko ng iba. King Tiburcio Taliano Tadjan Marcos. Sa to? Murag familiar lang. At chairman daw ng Alpha. Sa grupo, nakilala rin ni Rosalinda ang isang matandang lalaki. Sabi ni naman to'y Marcos sa ulahi. GR King Tiburcio Taliano Tadjan Marcos. King Tiburcio Taliano Tagyan Marcos IV Aperting Taasa. Nagpaila siyang hari guys. Kung kadungog mo sa kuan guys no, sa mga istorya sa una nga ang mga Tagyan ang tag-iya daw no sa Pilipinas sa unang panahon o mukol niya ang pinakadato no, sa tibuok kalibutan tong panahon na. O nagpaila siya no nga kaliwat ni Tagyan, so dato siya ang dato ang iyang kaliwat no, gigamit pa gyud ang apelidong Marcos. So ani kalahian ni kuan katong nagpa-oso sa Mayaman Challenge no, Marcos. Ano magining ubang mga tao guys no, gamitin yun ang apelidong Marcos kung mang-scam. Founder at chairman daw ng Alpha Omega. At hindi lang daw nagkataon na kaapelyido nito si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Si Tiburcio raw kasi di umano kapatid ng Pangulo sa ama. Si Tiburcio daw anak ni Ferdinand Marcos sa unang wife sa Spain. Yung asawa niya anak ni anak kuning kuno lagot yung kuha ni guys eh. Mura man siya si Francis Leo Marcos. Muna po na isunod mapreso human ni Francis Leo Marcos no, nga nagpaila nga related sa mga Marcos pero dili pala.